Kung ato susiho ng sulod sa ato mga kasing-kasing karon, unsa kay sulod ni ini? Aduna ba'y paghigugma? Sulod niya ato mga kasing-kasing karon? O diha, ana nagpahipi ang pagdumot o kalagot sa ato isig katawo. Kay kung naa din puros pagdumot o kalagot, dili gayud kita makakita sa tunhayng gugma o kaayo sa atong Ginoo. Ug tungod ni ini, dili nato makita ang kaayo sa atong isig kaingon, sa atong mga kaigsuonan. Magsigi gayud kitag pangitag ilhanan sa kaayo sa Dios, kay wala man nato mabati ang iyang presensya sa atong kinabuhi. Mao kinang pangutanan ni Jesus diya sa atong ebanghelyo. Mingon siya, ngano nangita man og ilhanan gikan sa Dios ang mga tawo niining panahona. Ang kalagot ug pagdumot mo'y nahimong usa ka babag nganong dili kita makapamati ug dili nato makita ang presensya sa Dios nga naglihok sa atong kinabuhi karon. Adunay uban nga bisan sa gagmay lang gani nga mga pagsulay sa ilang kinabuhi, dali ra kayo nga mawad-an og paglaom. Diha-diha basulon pamanggani ang Ginoo tungod sa mga pagsulay nga miabot diha kanila ug diha sa mga problema nga ilang gisagubang. Usahay ang mga nasinati nato nga mga pagsulay usa ka na kapaagi sa atong Dios aron pagsukod sa atong pagtuo ug pagsalig diha kaniya. Sa kanunay pagasulayon gayud kita sa Dios. Apan gibuhat lamang niya kana aron kita mamahimong mainantuson ug magmalig-on kita sa kanunay. Pinaagi sa pag-antos, mamahimo gayong hingpit ang atong pagtuo ug pagsalig sa atong Dios. Ug diha bisan pa nining atong mga pagsulay o mga problema nga giatubang karon, dili gid kita niya pasagdan. Dili kita pasagdan sa Dios nga mag-antos, magkalisod nining tanan. Kay siya mismo anaa kanunay sa atong kiliran kung kita musampit kaniya, kung kita musalig kaniya. Ang atong Dios maayo gayud kaayo ug manggihatagon sa kanunay. Bisag unsa nga atong pangayoon kaniya, iyagay ka nang ihatag kanato. Kana kun maantigo usab kita nga mopaabot niini. Kinasayod kita nga nay mga grasya ug gasa sa Dios nga dili diha atong madawat dayon. Dili diha atong maangkon dayon. Apan tungod sa kinaiyan natong mga tawo nga buot diha dayon, buot instant ang tanan. Usahay di kita makapaabot niini. Usa gihapon kini kapaagi sa pagsulay sa atong pagtuo ug pagkamasaligon diha kaniya nga atong Ginoo. Ang tawo nga dakog pagsalig sa Dios, andam gayud nga mopaabot sa grasya nga iyang gipangamuyo ug giampo. Dili siya kawad-an dayon sa paglaom, apan magmadasigon pamanggani siya ug magpadayon lang gihapon siya sa pag-ampo sa Dios. Andam siya sa pag-antos aron nga mapamatud-an ang iyang dakong pagsalig sa Dios. Ug diha kini nga tawo pagahimut-an gayud sa atong Ginoo. Maiya gayod ang tunhay nga grasya nga iyang gihandom o gipangayo. Hinaot punta. Amen.